Mayong adlaw mga higala. Nihanap po ta karon diri sa garden. Mao na ni update sa pipino nga nasa kaang. Kini nga kaang tag-10 ra akong palit ani. Aduna na siya ay bunga. Anay dako. Napay daghan pod nga mga gagmay. Kini pong isa. Ano pod dako na pod. Yan na po'y daghan mga nagbitay-bitay nga mga gagmay. Ha? Ang mga bunga. Mga bunga. Na po do. Mao na siya ang una nako nga gisuway sa kaang. Ha? Napulo ni kaang ang gisuway og una. Kitistingan pa na ako kung okay ba siya. So okay siya. Ano siya yung mga bunga oh. Nay gagmay na po'y dagko. Daghan na. Ana po na. Paisa. Paisa oh. Dako na po. Popod. Daghan nagbunga. Mao ni ang update mga gala sa pipino. Kaya ang akong gi tanom gyud nga daghan. Tora dito dapit ito. Makita to. To. Sige mga gala hangtod sa sunod na pod nga video. Daghang salamat.